Gipaniguro sa DepEd ug PNP ang kaluwasan sa mga tinunan sa pagbukas unya sa klase sa mga musunod nga semana. Ano ang report ni Alan Domingo? Naghanay na ang tanan alang sa pagbukas sa klase karong Hunyo 16 apan sa dili pa ipahigayon una ang Brigada Eskwela sugod sa Hunyo 9. Kini aron wa nay huna-hunaon pa ang mga tinunan ug magtutudlo diin diretso na ang klase. Sa hiniusang tigom nga gipasugdahan sa DepEd Regional Office nga gitambungan sa ubang mga ahensya, gilatag nila ang mga lakang nga paghahimuon aron magmalampuson ang pagbukas sa klase. Mukapin sa tunga sa milyon ka matinunan ang nakapa-enroll na nining tuiga apan malaumon ang DepEd nga maabot nila ang target nga 1.5 milyon. Nausab na matod pa ang ilahang enrollment projection sanglit na buwag naman ang Negros Island Region. All systems go na ang Department of Education alang sa pagbukas ning tuig tingtungha kauban usab ang katambayayong nga mga ahensya sa kagamahanan. Samtang ipaubos sa heightened alert sa kapulisan nining panahona aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Mopakatap ang PNP og kapin sa 1,000 ka mga pulis sa nagkalain-laing mga tunghaan. Aduna ibutang nga police assistance desk ug aduna usay police outpost. Just in case they need coordination or whatever needs of the learners or the teachers and the public at large, meron kagad na naka-antabay na tao. Samtang subling gipadayag sa DepEd nga hugot ang ilahang pagmonitor sa kahimtang sa mga bata subay sa pag-uso karon sa MPACS. Gipaniguro nila nga adunay protocol nga ipatuman diin lakip nini ang pagsiguro sa kalimpyo ug ang paggamit sa blended learning kung gikinahanglan yun. Mag-agad usab ang DepEd sa patuman nga protocols gikan sa Department of Health. We also awaiting from the Department of Health advice unsay mga instruction kay amo po nang through an issuance we have to issue a memorandum to the field nga these are the things that they need to do. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.